pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Maayong adlaw sa tanan. So ako naghinaot nga naata sa maayo nga kahimtang karon. So lain na sa natong pagpasalamat tungod sa kahigayunan nga magtuon na sad ta sa pulong sa Ginoo nini nga mga taknaa. So ang karon nga year theme is about living in Christ. So pag kinabuhi diha ni Kristo, botag pasabot pag kinabuhi uban ni Kristo ug magkinabuhi para kay Kristo. So now nata karon sa first ato ang series nga gisugdan sa English service sa libro sa Tesalonica. So now nata sa First Tesalonica ato ang text karon atong paghisgutan. Unang Tesalonica 1:4 ngadtod sa Gs. Og ako kaning gitaytulan nga sermon og gospel impact, ang impact sa gospel. So atong tan-awon diri unsa ang pag-impact sa gospel sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa Tesalonica, ingon man usab diri applicable kanato. So sa dili pa ta maadto sa unahan, magampo sa ta mga istagtabang og giya sa Ginoo nga masabtan nato ang iyang nga pulong, ang mensahe nga ipaabot sa ato nga kinabuhi. So magampo ta langit nung amahan ug Dios nga balaan. Ginoo, salamat ning kahigayunan, salamat ning lain na sad nga panahon, oportunidad nga mong gihatag. Ginoo, salamat Ginoo sa tanan nga nakadungog, naminaw na kita karon Ginoo sa imong nga mensahe. Ikaw magatuktok sa matag usa kasing-kasing nga mahan. Din kinang mensahe nga madungog
amo usab ni i-share ngadto sa uban. Ginoo, bisan pa nako Lord God, tabangi ko amahan nga magdala sa imong mga pulong, ug imong lang ngalan mapataas ug dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So akong balikon ang ato ang teksto na sa unang Tesalonica 1:4 hantod sa 10. So kung adun na may mga Biblia, sunda lang sa pagbasa. So akong basahon, mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo og gipili kamo niya aron maiya. 5. Kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud, nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. 6. Gisundog ninyo kami og ang Ginoo. Og bisan nagantos kamo pag-ayo gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. 7. Tungod niini nahimo kamong panag-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Akaya. 8. Pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug Akaya. Ang balita may tungod sa inyong pagtuo sa Dios busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pagalagad sa matuod ug buhi nga Dios. 10. Nagbalita usab sila sa inyong pag-abot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit, gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato gikan sa moabot nga kasuko sa Dios. So kani mao to siya ang mensahe nga to pagatun-an karon. So ang background ani ug ato ang hinam-hinamon ang kaning Thessalonica. So lugar ni siya, dapit ni siya din Free City. Tawag ni siya og Free City lang siya. Usa siya ka capital. Capital siya sa Roman province. So sa Macedonia, naani dapit sa Mabaw, Northern Greece. So naapod ni siya yung mga kanang prosperous nga mga port, mga pantalan. Inana og sa mao na sa kadagatan og sa yuta sad naapod siya yung land trade route. So ug buot na tong pagsabot ang pagtanaw nato sa Thessalonica mura mapagsama usab siya sa Corinth nga dira mag-abot ang mga negosyo, ng mga business, mga trade, like na tungod kay naa siya port, naapod siya land trade route. So magian siya. Og nahimo po siya nga center sa government sa Northern Greece og ang atong nailhan sa Greece kay Athens. So siya ang ikaduha sa Athens nga mas ato ang mailhan. So now tanaw na to ang church og ang kaning letter ni Paul sa church. So ang kaning church sa Thessalonica na founded niya siya 50 years AD. So of course si Paul uban ni Silas og ni Timothy gikan sila sa Philippi, mao ni ang second missionary journey nila ilang naagi. So si Paul og atong tan-awon is wala siya nagstay dugay sa Thessalonica. So ang na-mention diri sa ato ang nga sa Biblia is 3 consecutive Sabbath lang. So buot pasabot is 3 weeks og naay mga pipila ka mga adlaw, short time lang sa balay ni Jason. So ang background nga text ani nga to mabasa dira sa buhat 17:1 hantod sa 9. So ang story lang ana is si Paul, Silas ug Timothy naabot sa Thessalonica and then niabot sila sa balay ni Jason. So ang mga Jews ug ang uban nga mga tawo dito is nagrayot og ilang nag-oppose sila sa gisulti ni Paul, sa gisangyaw ni Paul ug ilang giingnan giakyos nila si Paul nga nagdala og kagubot. So didto man sila sa balay ni Jason, ang gibuhat sa panimalay ni Jason is ila na lang gipa-send si Paul para sa safety nga ilaha nga kahimtang. So sa pipila ka higayon giadto nila ang balay ni Jason kay na mga to silang Paul og si Silas og si Timothy, pero wala nila nakit-an tungod kay kanina kalakaw na, gipalakaw na sa panimalay ni Jason. So ang gibuhat nila is ilang gidakop si Jason og ang mga kaubanan niini. So ilang gidala nga to sa Okmanan, ilang gidakop, so gisuod sa bilangguan og pipila ka mga adlaw gigayon
is nakapiyansa ra sila Jason og iyang mga kaubanan. So katong tan-awon mao na ang kanang usa sa mga rason nganong naani nga letter tungod kay naani nga kaning Tesalonica tungod kay nibiya si Paul ug iya na lang gi hatag ang mao nga mensahe pinaagi sa letter or kini. So gato ang makita no, grabe ang kaning bag-o pa nga church o gatong imaginon 3 weeks lang nagstay sila o siguro even months, buwan kapin or pila ka mga adlaw pa. So inana mubo ra kayo, maopay pag kanang barog sa church, maopay pagkaila, mga bag-o pa sila na kabig diha sa Ginoo, pero dali ra sad kayo sila giatak. Inana ang kung magdala og kanang gospel. Inana og magdala sa mayong balita is naa dayon mo opos, pero tan-aw na to unsa ang impact sa mga tao sa Tesalonica, sa impact sa gospel sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa Tesalonica. Bisan pa man niana nga ilang gipalakaw silang Paul para lang sa safety nga kahimtang apan nawala ang mga persecution o mga pagdaog-daog sa mga Kristohanon sa Tesalonica. So now, inana ang gospel nga ato ang nga gikuptan. Kung grabe na to o atong imaginon sa kinabuhi ni Paul, 3 weeks or months lang siguro kapin sila, pero grabe nagkapamuhat ang balang Espiritu Santo tungod kay nagdala sila sa maayong balita. So inana ang impact nga ilang gidala, inana ang impact sa gospel sa ilang nga kinabuhi, diin na share ngadto sila sa mga tao sa Tesalonica ug tuod man is adunay mga tao nga naluwas. So inana no, ato makita kung ang gospel ug ang good news, well, ang good news is mao si Jesucristo namatay, gilubong og nabanhaw ug bisan kinsa nga motuo is anaa siya assurance nga kining tawhana is maborn again, kining tawhana is maluwas. It follows mosunod ang mga paglutos, pagtamay tungod kay nakita sa imong kinabuhi nga aduna kay kalainan, aduna kay impact. So naa kay influence. So inana no, didto sa ato ang makita sa bisan sa matagusan nato kapanimalay is kung mag-south gali taog ka ng tubig and then puno na mostly dito sa amo is ka namang mag-uwan then mag-south me and then if mahuman na ang uwan or mag-south mo sa inyo mapuno na igpaggunin niyo ang gripo is napadyo na mahabilin nga to, di ba? Ug aton tan-awon walay kisaw ang balde or planggana baron nga inyohang gisawran, walay kisaw pero naay single nga to lang o sa kabuk nga to nga matagak is grabe ay ang impact nga ihatag ngadto sa linaw nga planggana, linaw nga balde. So mo hatag siya og wave sa iyang palibot hangtod mag-create siya og circle, mo wave, mo hatag siya og wave hangtod grabe ang impact tanan matandog. So inana usab kung aduna tay gibatunan, aduna tay gikuptan nga gospel, grabe ang impact kung asa man ta nabutang is inana ang impact sa gospel tungod sa pagpamuhat sa bala nga Espiritu Santo. So now sa ato ang text balik ta, ato ang tan-awon unsa ang impact sa gospel sa kinabuhi sa Kristohanon sa Tesalonica. So aduna tay tulo nga paghiskutan karon. The gospel comes effectively, epektibo jud ang maayong balita, maabot siya nga epektibo. Ikaduha is the gospel changes lives. So kaya gina mootro ang maayong balita, ang gospel, ang pulong sa Ginoo kaya gimuotro sa kinabuhi. Og sa ikatulo is the gospel causes hope. Ang gospel is makabaton usab kita og itoresulta usab nga makabaton ta og paglaom. Aduna tay hope. So una, the gospel comes effectively, moabot niya ang gospel nga epektibo jud. So ato ang mabasa dira sa bersikulo 4 ug 5 sa ato ang teksto sa 1 Thessalonica 1:4 ug 5. Dira ang ato ang unang pagatan-awon. So moabot ang gospel comes effectively. So akong basahon, mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo og gipili kamo niya aron maiya kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Diba? Epektibo, adunay gahom. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud, nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo
alang lamang sa inyong kayuhan. So atong tan-awon diri sa bersikulo 4, nga niingon si Paul nga mga igsuon nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Og tan-aw na to ang English nga translation na siya, brethren, beloved brethren. So mga hinigugma nga igsuon or beloved brethren. So basically kung mag-uban ni ang love o kaning choose. So kung bisan pa nato mopili ta kung kinsa ang ato ang gihigugma, atong pilion kung kinsa ato ang gilab. Sama sa bersikulo 4 nga ato ang natan-aw, gihigugma, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya. So basically mag-uban na siya kung love ang usa ka tawo, kung love is mao, kung unsa atong gilove is mao nga atong pilion. So now, ang kaning praise nga beloved brethren is label lang ni siya sa mga dagkong tao. So example nilang Moses, nilang David, nilang Solomon, even ang Israel, gitawag og beloved Israel. So label lang na siya sa mga tao nga nila, mga tamod og mga dagko nga tao. Og atong basahon ang kaning bersikulo 4, ang kana nga label is wala lang na sa mga dagkong tao kundi napasa usab nato inana ang kadako ang privilege nga ato ang madawat nga gitawag pud tag hinigugma, beloved brethren. Dili lang na ang kana nga privilege nga label is matawag sa mga dagkong tao, but kaniya sa text nga atong sa context, suppose sa context is para lang na sa mga dagkong tao, sa mga inilang tao, pero napasa nato dili lang ngadto sa God's chosen people or sa Jews, kundi napasa usab ngadto sa mga Gentiles. So now, the gospel comes effectively. Atong sa bersikulo 5, the word or the gospel, the word of God comes with power. Niabot siya kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Naay power, naay gahom. So atong mabasa, ato ang makita klaro sa bersikulo nga dili lang pulong kundi adunay gahom. Okay? So ang gospel is labaw pa sa pulong kundi aduna kini gahom. So nga atong tan-aw nasa manigikan ang gahom. So here atong makita is gahom sa Espiritu Santo, Holy Spirit. So ang kaning Holy Spirit kuan ni siya, mao ni ang mensahe sa Holy Spirit. Buhi ni siya, Dios ni siya. That's why we believe in Trinity, God the Father, God the Son, o God the Holy Spirit. Dios ni siya, buhi ni siya, ug nagapanglihok ni siya sa matag usa ka kasing-kasing nga nakadungog nga namati og mag-convict og mag-comfort og mag-instruct sa matag usa nato ka kinabuhi diri nga nakadungog. So kung tan-awon nimo ang usa ka preacher, sama nako og tan-awon ninyo lang nako karon gasulti ko is kana ako ang gipasabot is pulong lamang sa karon, pulong lamang. Pero kung moabot ang balang espiritu og magapamuhat sa matag usa kasing-kasing og kinabuhi, naay dako nga accomplishment, naay dako nga kahimuan. So dili lamang kini akong gisulti nga pulong, kundi dili mahimo ning dakong kahimuan tungod kay naa ang gahom sa Espiritu Santo. So now, ato asang makita diri nga naay assurance, naay kasiguruduan nga ang gisulti, ang mao nga gospel nga gisulti is tinuod. So og atong i-continue pagbasa ang bersikulo 5, kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa espiritu, hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. So klaro kayo na assurance matuod gayod kay nga naman nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kayuhan. So klaro kayo nga ang kaning gospel tinuod tungod kay makatestimony ang mga tawo nga nakadungog, ang mga tawo nga nakadawat sa mensahe sa pulong sa Dios. So no inana no atong makita nga ang gospel adunay gahom na ay power. So mo natag power adunay milagro na ay mga miracles na mga wonders, signs sa Ginoo ug labaw sa tanan aduna pud ni gahom nga kaya nga mousab sa imong unahuna, kaya nga mousab sa imong kasing-kasing ug labaw sa tanan kaya nga mousab sa imuha nga kinabuhi. So now ato ang theme karon is living in Christ. Kung wala tay
koptan nga gospel ug wala ta nagkupot sa pulong sa Dios ug wala ta nakahatag og impact ug wala dili kini epektibo, dili na to matawag nga inana kagamahanan ang pulong sa Dios. Kung sa tinuod lahi siya or sukwahi siya sa giingon sa Biblia, dapat kini makita sa ato nga kinabuhi mo nang epektibo ang gospel tungod kay kaya siya nga mosab sa imong hunahuna, kaya siya nga mosab sa imong kasing-kasing labaw sa tanan, kaya niya usbon ang imuha nga kinabuhi. Ug mao ni nagtukmod nato sa ikaduha nato nga punto nga atong paghisgutan nga ang the gospel changes lives, kaya niyang usbon ang kinabuhi sa tao. So atong makita dili lang ang kinabuhi sa taga Tesalonica ang nausab sa mao nga mensahe sa Ginoo, apan kun dili labaw sa tanan relevant po ni para sa atoa nga kaya sa gospel, sa gaya sa pulong sa Dios, kaya sa maayong balita usbon ang matag usa nato ka kinabuhi. So now naani ato makita ato ang teksto diri sa bersikulo 6 hangtod sa 9. So akong basahon, gisundog ninyo kami og ang Ginoo ug bisan nagantos kamo pag-ayo, gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Siti tungod niini nahimo kamong panag-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Akaya. Otso, pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya, mikaylap usab sa tanang dapit ang balita may tungod sa inyong pagtuo sa Dios, busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Noybi, sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. So atong makita ug atong madungog karon ang mensahe nga grabe ang pag-usab sa kinabuhi sa nausab ang kinabuhi sa taga Tesalonica nga mga tao ug nahimo na silang Kristohanon tungod sa maayong balita. So inana no, to the point nga even ang ilang kinabuhi kaya nga usbon inana ka gamhanan. So kung natay kaya nga usbon sa ato nga kinabuhi is naatay i-desire. So inana natay i-desire. Gusto kong mudako ako ang mga muscle. So na ako'y i-desire nga i-picture out nako sa ako ang muscle. So unsa man akong usbon sa ako ang panglawas o LS na ko ang mga carbohydrates or mag-gym ko like na daghan og kanang usbon kung gusto ta, kung aduna tay desire kung mag-usab ta tungod kay inana atong makita bisan pa sa kini sa ato ang gibasa nga teksto, even get to the point sa ilang nga kinabuhi ilang giusab tungod sa gahom sa maayong nga balita, tungod sa gahom sa pulong sa Dios. So now, ang atong makita diri nga ilang gi-desire is wala joy line is to be like Jesus. That's why ni follow sila. Mahimo sila nya na si Paul nga tanawa sundami og atong basahon diri is sa size gisundog ninyo kami og ang Ginoo. Inana ilang gi-follow si Paul og ang Ginoo. Inana ilang desire nga kaya nausab ang ilang nga kinabuhi. So adunay pattern diri when it comes to gospel. Na diri pattern nga to makita una si Paul, of course kauban niya si Silas og si Timothy, si Paul, and then nagdala siya sa mensahe sa Dios, nagdala siya sa gospel, nagdala siya sa maayong balita, sa pulong sa Dios ngadto sa Tesalonica. So now gikan ni Paul ngadto sa Tesalonica, ang taga Tesalonica ngadto na sad sa Macedonia ug Akaya. Naa sa bersikulo 7 tungod niini nahimo kamong panag-ingnan. Gipasabot diri ang tao, mga Kristohanon sa Tesalonica, sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Akaya. Okay, from Paul to Tesalonica ngadto sa Macedonia ug Akaya. Ug wala lang nihunong dira sa bersikulo 8, pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug Akaya, mikaylap usab sa tanang dapit. Okay? Ato makita ang pattern gikan ni Paul sunod sa Tesalonica, sunod Macedonia ug Akaya, sunod sa tanang dapit. Inana ato makita ang impact sa gospel. Inana ato makita ang grabe kagamhanan sa pulong sa Ginoo. Grabe ka dako og impact. Wala lang nagpabilin sa usa ka lugar kundi ang impact ay sa tanang dapit. Inana kung atong makita is aduna siya ay pattern. So inana
So aduna tay pagisgutan sa kani the gospel changes lives nga tulo ka bahin kung giun sa pag-respond sa Tesalonica sa maayo nga balita. So una atong makita diri nga taga Tesalonica ni-respond sa gospel by becoming followers nga nisunod sila ni Kristo. Ikaduha is ang Tesalonica, taga Tesalonica, mga Thessalonians, ni-respond sa maayo nga balita sa gospel, sa pulong sa Dios, pinaagi sa becoming example, nahimo silang panag-ingnan example sa uban. Okay, dili lang sa Macedonia, dili lang sa Akaya, kundi dili sa tanang dapit, nahimo silang being example, panag-ingnan. O kinalasan, ni-respond sila ang taga Tesalonica, ni-respond sila pinaagi sa pagsulti usab sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. So inana, so una Tesalonica ni-respond ngadto, nahimo silang becoming followers, dili lang followers ni Paul kundi followers labaw sa tanan sa Ginoo. Sa bersikulo 6, gisundog ninyo kami ug ang Ginoo. So mo ang Tesalonica, taga ang kanang Thessalonians, ni-stop sila pag-follow sa ubang mga butang. Ilang gihunong, o gato nang mabasa diri sa 9, sila mismo nagbalita giyon sa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw ko ninyo, og nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. So inana, wala sila ni follow sa ubang butang nga dili maayo, ilang gisunod nila, ilang gi-follow si Paul ug ang Ginoo. Actually, daghan og mga mostly mao niyang isulti ni Paul sa iya nga mga letter. Even makita nato sa Corinthians, 1 Corinthians, ug even sa Philippians 3:17 yana siya nga, imitate me as I also imitate Christ. Sunda ko or tan-awa ko kay nisunod po ko ni Kristo. Sunda ko kay nisunod po ko ni Kristo. Inana si Paul. Inana ang pag-follow sa Greek, ang kaning followers kay gita ang bot pasabot na kay imitator or tig sundog like na imitator, tig follow ana. So ni-respond sa gospel sa mayong balita ang Tesalonica by becoming followers. Nisulod sila dili lamang ni Paul kundi sa Ginoo. Ikaduha is ni-respond sila sa gospel, nahimo silang panag-ingnan, nahimo silang example, dili lang sa Macedonia, dili lang sa Akaya, kundi sa tanang dapit. So kanayo became examples. Ato ni makita is adunay atong balikon katong pattern, kaning examples naagid tay something nga makita. So ang unang nga example diri sa Tesalonica is si Paul. So si Paul ang example ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica. Ilang gilook up si Paul, ilang gitan-aw si Paul. And then sila na pod ang taga Tesalonica is nag-share ngadto sa uban, og sila na pod nahimong example nga gilook out sa mga dapit na sa kilid. Na-mention si Macedonia ug Akaya og sa tanang dapit. So ang being example wala lang nag-end ni Paul kundi gipasa usab ni ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica. So inana ang impact, inana ka epektibo, ug inana ang gospel nga mo change mo sab sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. So now, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga magtotoo, mga followers sa Ginoo, mga example usab kita ngadto sa uban. So wala lang ni dili lang ni applicable sa taga Tesalonica, kundi applicable usab ni sa matag usa nato kay nabuhi karon nga nakadungog sa mensahe sa Dios. So labaw pa ni ana is ikatulo is ang Thessalonians, ang Tesalonica, mga tao is ni-respond usab by telling the word of God. Ilang gisulti usab ang maayong balita. So nasa bersikulo 8, pinagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya, mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios, busa dili na kinahanglan nga amo pakining isulti. So pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo, mikaylap. So ila usab nga gi-share, ila usab nga
sultian ang mga tawo nga naa sa ilang palibot. So naay duha ka butang nga essentials nga atong makita diri sa pag spread sa gospel, sa pagsangyaw sa maayong nga balita. So una, dapat ang mensahe, ang message aduna kini impact sa kagalingon nila nga kinabuhi. Sama usab kanato karon na aduna bay impact ang mensahe sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, ang gospel aduna bay impact sa ato ang kinabuhi. Ikaduha, aduna basad usay pagtuo nga mulakaw ngadto sa uban og mo share sa pulong sa Ginoo. Tungod kay it is impossible magud nga mo share ta sa pulong sa Ginoo kung wala nato nabati, wala nato na experience nga adunay kausaban, wala nato makita nga adunay impact ang gospel. So sa inana nga paagi, kung wala man gali impact ang gospel sa ato nga kinabuhi, pwede ta maka-share pero dili na naka-epektibo unless kung kita mismo naka-experience. That's why important kay niya nga testimony nga naadyoy testimony ng sharing sa gospel, dili lang kay about knowledge, kundi sa kinabuhi usab kanang tinuod nga experience, tinuod nga kanang impact, tinuod nga imong na-conquer sa imong kinabuhi, tinuod nga imong nabati, imong na-experience nga mao ang pulong sa Ginoo, ang gospel inana ka epektibo, inana naghatag og impact sa imong kinabuhi. So inana usab kung imo nang dad-on nga pulong sa Ginoo nga i-share nimo sa uban, kung kaya na nga naghatag og impact sa imong kinabuhi, kaya usab na nga mohatag og impact sa imong gisharean nga tawo, kaya na mohatag og impact sa imong nga palibot. So ang pagsangyaw sa maayong balita o kanang convincing siya apan ang pagkinabuhi uban kang Kristo, mas makadayag nga makita ang kamatuoran. That's why ang ato ang theme sa year karon is living in Christ. It is impossible for us nga living in Christ, magkinabuhi niya ni Kristo kung wala ta nagkupot sa pulong, sa buhi nga pulong sa Ginoo. So inana atong madungog og makita diri dayag klaro nga ang pulong sa Ginoo atong balikon ang ni-respond ang taga Tesalonica. Nahimo silang followers, nisunod sila sa Ginoo. Ikaduha, nahimo silang example. Ug sa ilang paghimong example, ila usab nga gi-share ngadto sa uban. So now, sa ikatulong nga bahin, ang gospel or maayong balita causes hope. So nakabaton kita og paglaom tungod sa maayong nga balita, tungod sa pulong sa Dios, tungod sa gospel. So sa bersikulo 10, sa katapusan nga bersikulo, nagbalita usab sila sa inyong pag-abot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit, gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang kaning umaabot nga kasuko sa Dios nani duha ka reference. Ang una is katong gitawag natog tribulation, tong moabot ang mga kasakit, patay, gutom, gubat. Inana mo na ang kasuko sa Dios katong mga seal na mga ipangyabo nga mga bowl, mga bowl, first hantod sa 7, og napoy mga 7 seals. Inana ang katong una nga reference sa kasuko sa Dios. Ikaduha nga reference nga pwede nato nga ma-apply ini ang sa kasuko sa Dios is about the judgment, sa katapusan nga kanang katapusan nga panahon. So inana una katong tribulation, ikaduha is katong sa katapusan nga panahon, buot pasabot luwason sa Ginoo ikaw dili luwason sa Ginoo ikaw ngadto sa impierno. So ang interesting lang nga part ani sa Thessalonians, no, kay taga chapter 5 raman ni ang First Thessalonians, taga chapter mo end gina si Paul iyang letter, mo end gina taga chapter about adunay paglaom inigbalik ni Kristo. And bisan pag ato na siyang basahon, bisag mabali-bali pa na nato. Gawas sa chapter 5 is gimension na jud niya ang pagbalik ni Kristo. So ang chapter 1 to 4 mo end gini siya nga adunay paglaom sa pagbalik ni Kristo na I hope. Ug mao na ang part sa gospel, mao na ang gospel, mao na ang pulong sa Dios, mao na ang maayong balita. So kung
unsa may kapuslanan kung walay paglaom niya kita magsangyaw sa pulong sa Dios? Unsa may kapuslanan sa ato ang sa pagwali, sa ato ang pag-share sa uban, sa ato ang pagtuon sa Biblia, pagtuon sa kinabuhi ni Kristo kung wala man daytoy paglaom nga siya mo balik. So inana no, walay bili ang tanan kung dili tinuod, kung dili aduna kitay nakabaton kita og paglaom tungod kay nagtuo kita sa maayong balita, nagtuo kita sa gospel, nagtuo kita sa pulong sa Ginoo. So inana no, mao ni ang central message sa New Testament nga si Jesucristo, which is mao ni ang gospel, gibanhaw sa Dios gikan sa patay, pinaagi sa amahan ug nagsaad nga mobalik siya diri sa kalibutan og haon ta niya gikan sa kasakit. So now, ato ang balikan ang tulo nga atong pag-esgutan. Inana ang gospel, inana ang pag-impact sa gospel. Dili lang kay makita nato sa kinabuhi sa taga Tesalonica, kundi dapat ang kani nga impact is makita usab sa matag usa nato ka kinabuhi. So una, the gospel impact. Una, the gospel comes effectively. Epektibo nga maabot ang gospel. Ikaduha, the gospel changes life. Kaya niya utrohon imong nahuna, imong kasing-kasing ug labaw sa tanan, kayang utrohon ang imuha nga kinabuhi. Ikatulo, the gospel causes hope. So now, ang challenge sa matag usa karon, adunay impact sa imong kinabuhi tungod kay nagtuo ka sa gospel, tungod kay nagtuo ka sa maayong balita. Adunay kausaban sa imong kinabuhi tungod ka na kagikuptan nga pulong sa Dios. So ang challenge mo karon is kana nga impact, kana nga pagtuo, kana nga imong gikuptan karon is ato pod na i-share ngadto sa uban para makita usab nato nga adunay epektibo nga impact o atong makita nga gamhanan ang pulong sa Dios. Og dili lang kay it ends nga mag-share ta, kundi padayon ta sa pagkinabuhi, living in Christ. Padayon ta sa pagkinabuhi diha ni Kristo, padayon ta sa pagkinabuhi uban ni Kristo og labaw sa tanan pagkinabuhi para kay Kristo. So magampo ta. Langiton nga amahan og Dios nga balaan, Ginoo, salamat nini nga oras nga imong gihatag. Salamat sa imong nga mensahe, Lord God. Nga ang imong mensahe, ang maayong balita, gamhanan, epektibo, kaya mo usab og kinabuhi sa usa ka tawo nga modawat makadungog niini amahan. Salamat, Ginoo, sa padayon pagpamuhat uban ang mong balaang Espiritu Santo. Salamat, Lord God, sa padayon butang kami og binhi og mensahe sa matag usa nga nakadungog karon, tugoti mong balang espiritu nga magapamuhat sa ilahang kinabuhi. O gimayaon ka, Ginoo, sa tanang panahon, sa tanang oras, imong ngalan lamang mapataas. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.